Happy Easter once again. Mga kaigsunan, gisaulog sa liturhiya sa pulong ang kalapad, ang kataas, ug ang kalawom sa Dios nung kaluoy, nga popularly known today as the Divine Mercy. Angay tang mangutana, giunsa man sa Dios pagpasinati ngadto sa mga tinun-an niining maong kaluoy. Ilabi na gayud sa panahon nga nabaniog na nga ang Ginoo nabanhaw. Giunsa man niya pagpasinati ngadto kanila kining iyang divine mercy. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga during that first Holy Week, ang mga tinun-an dali kaayong nakalimot sa mga pagtulunan sa Ginoo ug dali kaayo silang mitalikod kaniya taliwala sa mga pagpasakit, pagpakaulaw ug risgo nga iyang giatubang. Hadlok sila nga maangin. Nakalimot sila, busa mitalikod sila. Ang Ginoo mamiingon sad nga, mao po'y buhaton ako ninyo? Wala. Ang Ginoo padayong naghuna-huna kanila bisan pa man sa iyang pagantos. Hinumdum mo sa iyang high priestly prayer, katong nagampo siya sa wala pa siya sakita, nagampo siya nga ang iyang mga tinun-an ligunon. No, tanawa siya mismo ga-agonize, pero naagyapon siyang una-una unsay dangatan sa iyang mga tinun-an. Dito sa cross gabitay, nagtinga. Pagsulti niya pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa inyong tan-aw, ang gipasaylo sa Ginoo kadto rang gapaantos niya ug apil ang mga tinun-an nga mibiya niya. Apil to sila sa naa sa hunahuna ug kasing-kasing sa Ginoo sa pag-ingon niya pasaylua sila. Wa gyud mobiya ang Ginoo sa mga tinun-an. Gani sa takna nga labing nanginahanglan ang mga tinun-an sa Ginoo kay hapit na gyud sila mag mental health problem. Hapit na gyud sila mahugno unsay gibuhat sa Ginoo, mitungha siya sa ilang taliwala. At the time they needed Him the most, mitungha ang Ginoo. Unya unsay gibuhat sa Ginoo, nanudya, naningil, wala. Wala niya sila sudyae. Iya hinuon silang gitagaan sa gasa sa kalinaw o pagpasaylo. Haro malig-on sila, mahupay sila ug makapadayon sa buhat sa pagpangluwas. Tanawa gud makaigsunan kung atong basahon ang kasulatan, especially Matthew 16:4, ang Ginoo sa dinhi pas kalibutan kontra jud kayo niya ang panglantaw nga to see is to believe. Kontra kay niya ang mga tawo nga magsalig lang sa makita usa mo tuo. Unsay description niya sa mga tawo inana nga to see is to believe? Wicked and adulterous people. That's how the Lord hated to see is to believe mentality. Tanawa mo na iyahang basic disposition towards such mentality. Pero tanawa, tungod sa iyang dakong kaluoy, the Lord stooped down to the level of the disciples. Unsay gibuhat niya? Misugot na lang siya nga mag-to-see is to believe sila. After siya mitungha ngadto kanila, unsay gibuhat sa Ginoo pagyud? As if it was not enough already nga nitungha siya. Unsay gibuhat niya? Gipakita niya ngadto kanila ang signs of His passion. Ang timaan nga siya mautong namatay ug ang nabanhaw. Nawa kontra kay niya, pero misugot na lang siya. For the sake sa iyang apostoles nga nangaluya, nangalibog, nabalaka, unsay dagan sa ilang kinabuhi ug unsay kaugmaon sa movement nga gisugdan sa Ginoo. Unya, in a most special way, ang naka-benefit nining maong kaluoy sa Ginoo si Tomas. Kay si Tomas, imbis iyang kasab-an a week after, tungod kay nanganti nga di ko mutuo. Gawas kung mahikap nako ang iyang samad. Matapion nako ang akong mga tudlo sa timaan sa iyang pag-antos. Nanganti. Imbis iyang kasab-an sa gibuhat niya. The same thing, nagpakita og kaluoy pagsabot
og iyang giingnan, sige mo nay ganahan nimo buhaton Tomas o dera. Sige. Pero wala moingon ang ebanghelyo nga si Tomas iya jung gihikap. Di ba? Wa moingon nga iya jung gitapion ang iyang tudlo sa samad sa Ginoo. Automatic pagkakita niya sa Ginoo, nahawa niya nawa ang iyahang pagduha-duha ug miingon dayon siya sa dili hitupngan nga profession of faith. Way makatupong diha sa kasulatan nining profession of faith niya mahitungod sa Ginoo. Dominus meus et Deus meus. My Lord and my God. Makigsunan hinumdum na kog sugilanon mahitungod sa usa ka reliyoso kaayo nga pamilya nga nagdali in taon og uli ngadto sa probinsya aron makaabot sa mga seremonya sa Semana Santa. Nya kay nagdali man, nya traffic ayo, hala, dangerous maneuvers, swerving ug overspeeding. Pila ra istorya gi-apprehend sa traffic enforcer ang nagdrive. Ang nagdrive ang inahan. Puno kayo nya kagang-kagang pagud ilang sakyanan in town kay igo-igo ra man ang kahimtang. So gikulbaan in town makigsunan ka first time nga na-apprehended ang maong reliyoso kay nga pamilya. Midool ang traffic enforcer sa driver ang inahan. Iyang gitanaw-tanaw, puno kay ang sakyanan, kagang-kagang pagyod. Unya miingon dayon ang inahan kay reliyoso lagi. Sir, Matthew 5:7. Be merciful and you shall be shown mercy. Wa lang mutingog ang traffic enforcer, padayong katanaw og miingon dayon, ma'am, sa kung tanaw sa inyong kahimtang ba, no offense meant ha, murag dili nimo kaya ang violation ticket. Di gyud nimo kaya. Kay sa kung tanaw niyo murag lisod jud ka financially. Ay lagkalain ma'am ha. Mauna ma'am, John 8:11. Go your way, but from henceforth, sin no more. Maunay gibuhat sa Ginoo sa iyang mga tinun-an, imbis sudyaan, gipakitaan og gugma og kaayo. Og unsay resulta makaigsuonan, nausab gyud sila. Ang mga cowardly disciples nahimong Christian martyrs. All of them died martyrs for Christ except John. Tanawa, mga talawan, pero tungod sa maong kaluoy, nagmaisog ug namatay tungod og alang sa pagtuo. Inikalawat nato few moments from now ato hangyoon ang Ginoo. Lord, tabangi in taon kami nga musalig sa hugot nga paagi ug mudangup kanunay sa imong kaluoy. Ilabi na sa panahon nga kami mabalaka, mahingawa ug mahadlok sa mga butang niining kinabuhia. Ginoo, dili unta namo ibaliwala ug abusahan ang imong kaluoy. Hinunua, tugutan namo kini nga maghimo kanamong mapasalamaton aron sukad karon amo ikaw nga himayaon sa among hunahuna, sa among pulong ug sa among mga buhat. Amen.